Naglibog dyan ko guna-una na. Hindi ba kanila sulti-sulti nga ang pang hatag ko nung suban tag 5,000 ko no nya. Ano ako ang abot ra mga 3,000 raman. Murag naay problema ani na. May paani. Kutong pangitaon to kung kumpare ng hatag aning mo. Budget kay murag lagi ko gidudahan ani. Ano sa uban 5,000 nya ko 3,000 ra. Murag may paani ako tong itaon to kung kumpare to ng pro leader. Masig bulsa to niya ang uban ani siguro ay karon ka uy na pa uy kumpare mo ni naghatag ani ay budget mo uban sakto mo din sa may gihimo ba sayo-sayo kung kanahan sa may giyang gisayo-sayo mo maning kalitik naman siya may pag karon ka matay ka ko ako pareha karon. Yeah. Uy, pre. Sumi toyo ni mo suwa ba? Uy, pre. May kinakita ta. Matay mo di man maayo gi mo suwa ba? Ikaw may pro leader di ba nga naghatag ako tong budget sa kuha nga. Ismail nya. Sumala nagkatinuod nga sa uban ang ipanghatag ko no budget sa imuha tag 5,000 man ko na imong ipanghatag so na klaruhan na pre dapat na maayo imong mo kanang kuan man ko pre paminaw sa pre ay kasukuhan paminaw sa kana kung ayuda gud kuan mo nag tax pre kuan nag tax IR pre mo nang ang 5,000 pre nga imong pati-pati nimo 3,000 na pre grabe gi sa PBIR pre ayuda pre kang mayor di kuhaan pre tax mo to nya gitaga mo nako pre kasi masuhan ko tax evasion di hindi na ko ihatag ano pre sa mga pre dahil pre sus pasensya mo pre abi ko man ang kaningan hindi mo nang gibulo sa itong uban ba mo ni sulti-sulti grabiha din yung BIR pre no kaya mangayo magiging tax pre isang ayuda kuhaan mo sa ayuda na gani kuhaan magiging tax pasensya na pre abigin ako pre huwag ka na yung gibulsa pre pasensya na kayo pre kikuhaan tax BIR dahil pasensya na kayo pre ha awal problema pre basta ikaw pre salamat kayo